Morning, mga ga. Aga na ga, bangon na ta. Good morning, mga ga. Another day, another life, another blessing na sa atong tanan. Karon ang ika 13 nga adlaw sa ato ang 100 day running challenge. Ganahan baka mag healthy living, mga ga? Engage og running. Kay daghan siya mga nindot nga benefit sa lawas. Lagi. Suwaye gani ninyo, mga ga, og kanang dagan og sayo sa buntag or kundi kanang hapon. Kung di nyo makaya sa buntag, hapon. Suwaye gani ninyo dagan, di ba? Makaingon yun mo nga tinuod jud dahil giingon ni Ganoy. Dagan na ta, mga ga. Let's go. Buntag. Aga na ga, bangon na ta. Na, ah, si patay-patay ga. Bangon na. Oh. Let's go. Buntag. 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 Buntag na. Magtawa na. Pero di po na mahunong. Atong i-push atong limit. Asa kita kutob. Hindas makaya pa. Dagan na punta. Ha. Oh. Gamay na lang ko lang. Mabuhay na ko. Pero hindas kaya pa. Keep running. Keep pushing, mga ga. Keep fighting. Hubsan ni gasolina niyan taod. Mana. Hubas ng gasolina. Kung makajogging na mo, mga ano, or nag-jogging na mo, hindi kapoy ninyo, ay sa maghunong largo, no? Try ninyo kanang push yung limit ba. Ipugos gid gamay. Adto na hunong sa unahan na gani kanang dili lang gid nimo makaya ba, ara na ka mohunong. Try na, di ba, mo taas imong stamina. Pagsugod po na akong jogging, nga sad ko. Ini kapoy hunong dayon. Oh, ang gisuwayan og kanang akong pugson-pugson ba. I-push nimo imong limit. Oh, nagi siya kausaban, taas gamay itong hangin. Gamay lang. Sa una, inana ra man to, karon inana na. Ha, padayon ta. Di ba, mga ga, ini kamata to buntag. Pasalamat ano sa G sa extension sa atong kinabuhi. Ang kaduha na to ang pangayoon, mga ga. Kay ang guidance sa atong kinabuhi, no, nga karong adlaw gayran ta niya sa atong tanan nga buhaton nga hinaot nga makapahimuot sa iya, no. Kay siya mo ay nahibaw sa tanan atong gibuhat, no. So mga ita guidance nga hinaot magbuhat ta og maayo nga makapahimuot sa iya, no. Padayon ta, mga ga. Let's go. Sakto na to, mga ga. Buto naman. Mangita tag pamahaw diri. Adlaw na pud, mga ga. Padayon mo sa pagsuporta. Hantod sa sunod higayon. Ganoy TV, Anoy out. See you.